Sesuai kata perimanan terima datang sindualan kada ketemu haruson dihon no kita balut Yesus kasasarit korong memoduli ay soko iran sinunong daw kadang ketoro Yesus na sondihon Kosorot ako dinangaantakan Korong ginaw ilpong sarap Kada katongo haro ison dihon Haro sondihon no kitang balut Yesus kasasarit korong memoduli ay soko irag sinunong daw kadang kotogo Yesus na sondihon harong sondihon no kitang balut Yesus kasasarit korong memoduli ay soko iran sinunong daw kadang kotongo Yesus na sondihon ay soko iran sinunong daw kadang kotongo Yesus na sondihon kada kotongo sondilo di Yesus. Ano sumbayang to ka? Kinarahingan isang kerjaan sorga kasobi ni Bano insan pod on si kawiyahay to kano kagud kapag yamong maya ditit kay sisan dahay sumambayang dat misusuwab ikalansan dahay moy dot inopoy away andahay isang panambarasan nga manahak dot pangiwaguhan pamuhandaman kago santob dit panudukan no moy nagi dot inopoy panambarasan idi nga amo katangkid man tad di karohyan no. Tinasambayan hay isang ngaran Tuhan Yesus. Amen. Okay, kung si Kodot kapag yampayan dati daw kasabo na bay, no? Kukuro na tabar. Bay na po hom, anaro, matindi palajaran dati tinga, ay ikalansanan dat. No, nuridi, o nga sanang-sanangan ni Piko sa dok, gisom dot, inapanday awayan dati nga, kano takod no kade daw malayo bortahan kaki tumilambu som agirat kasari dat tumagwang ka timpo dati kapag yampay daw manikit kaswabon jadi dit pombangan non nagidi ay
Bayin ano po nga panambarasan po dati nga nukalot manaw panawlo mantamong tina. Tumadod po ti tubok dat guna it anuan gunaon dati mo kita daw nga menjaga ibu. Numan ano iti pelajaran maya diti Kitab Yohanes 19 ayat di pira ayat 26 27 nga mantokod Yohanes 19 ayat 16 gisam dat 27. Kituloh dot pinasalip Yesus. Tarimo diala Yesus mikuh dot pinapasahan da salip daw. Yesus no nga sinumaliwan mined hilak kinenan dat tangkorak. Iswa nga po bahasa Ibrani nga Golgota. Teko Kalvari. Apo damualu. Hirin di siya numan po salipo. Isiyo nagi miyampay daw. Pinasalip nagi kadawhot 2 tulun. Miyampaping. Ano po nga talo tulun nila dat antakanidi. Miyampapingit tulun Yesus hirid itanga. Ayat 19. Pilatus no po nga minanuho dat pinapasang dat sinuratan tulisan dahiri sakay salipidi dapingka Yesus orang Nazaret, Raja orang Yahudi. Susuai jadi kumaanam gi. Pengka katum anam mitungok-tungok. Ayat 20. Agumutulon da Yahudi dat kabasa di sinuratan. Kakuhaan na po nga, inapay kinayanan di Yesus sa duman po sa lipo nga, paingili dahilod samok do kota. Inapadihi boras-boras at paintulis idi, iswanggat boras sa Ibrani, boras sa Latin, nagi Yunani. Tumano do pa di panambarasan dati di kanihab nga, ay mantad ko talo hilo boros. Inapadihi kamoyan idi nga kamondat na kongkop na dihirik kinenan idi. Kakuhaan na po nga ilo na po di boros-boros teka bahasa dat numan gunao dat paintulis isuang bahasa Ibrani, Latin, Yunani. Isuang boros sa dusun, murut, sina. Labi korang iya di. Inop kadid dito nga imam-imam ngay iwawayoon. Nagi ay tulun nga Yahudi. Kumadi Pilatus. Kada may tulis dot raja orang Yahudi nga paingkada ka. Aku adalah raja orang Yahudi. Miya galid di. Yo kakadadik Aku adalah raja orang Yahudi. Nga ina po inumandi Pilatus patuliso nga Yesus orang Nazaret, raja orang Yahudi. Nga no ka di Pilatus sa sinumimbar. Nuno na pa'y patulisan ko. Nuno na pa'y tinulis ko. Iri na hit tinulis ko. Asyo.
kakikitanan ako lad hilo ki nga iyo dit ay mati ka piyay Pilatus mo gabi ilo tulun-tulun nga Yahudi ki paingka kadelo nga nuno na pay tinulis ko iri ni tinulis ko ka umintangan to ko na pwet antakan dot minamisara nagi siya di Jesus nga pay doon na da siya Jesus nauhot na nga siya Jesus at akay na ko kailad milo ako matit papaydo dia milo nga ako papasalip dia kasyo kamayan na po nga ay niya galidit ako ni ko berpihak ko pisilot orang-orang Yahudi nga iri po dito tinano di siya ibora si kagumuan mantad ka ipinonon sa dilo di kanihap gi sa kira na po ngon dati imbulayad asalamat ka amo asalamat ito Pilato sila nga ako ni nakaurusan dati ribo aroroy ta na dit man na po pagililaan ng paingkuro nga haro hiit karait di sa kani habot ako na po kay dudas ay dadi nakasalip Jesus ka nga ngayon nakagupot ang piko di Pilatus akon na po kay Pilatus ay nakasalip Jesus to mantad di Pilatus Jesus na po nga pinasalip nakabanar harolisin ila tangolun nga do papasalip paingkuro ma di Pilatus sila asalamat asalamat to di sila kamo gi nga akan na po kayo siya ulong paingkukuro kay dalanan nila ay panyalipan nila gi to ino pa ikikuwasa dat manaha ko kasagan nga isyo may do kayo kano po mano kada kano po amo na bilo ma mystery na wala tila okay? Kado na ho po dam talo sayra na po di ino po isojor nga di pinapasalip di Jesus ngayon na di dilo ipanampakay di siyo manda di dilo pagiduduod apat piapaton kamuno pa nga hara apat iti pinapasalip ki ino pa hit juba hidi nga akitambir mantada id sawat gisam hila siriba iso nohot pononombir mantadi di kadi diolo ay kada dati may pagidudu o dat piro-piro hot ay kinailaan nga osanong nagid man dati undio patantuan to kom isay nang ko o kakano iya di no montok dot kaganapan din nakasurat hilag kitab suci iyolo no po nga minagiduduo hindi panampakay ko ipilitan diolo minangundi iyolo montok ki jubah ko iri na po pinangun sa edit saujor nga di haro-piro hot video di pinuman datulun umbalay minamonsoy mo popokito dot paingkuro na kukaing garitan di Jesus dan numan po sa lipo sa kira na pumanto mo dati boroso nga miya galid dit paingkuro garit di man na pa dati basawo dahilo ki nga yadit ay susa karangahan mo nga sayra na pod intangan dati piwon sa tulun nga intangan na gidati ito nga video tokoy garit na matiki naging matiit
atandasan ko. O inggorit no, aramay kapurimanan. Suway po didot sigog kadi nga nontok ko di hukuman buno. Hukuman gantung. Pancung. Kukuran na tapurimanan to ko. Nga, ay antakan na pulom hukuman na pod ibubos so agat kumad sa ngulunit penjenaya. Tulunda arat nga iluman po salipo. Kakitanan nga tokoy. Ruan, nagyalo po salipon mo, okay? Paing kukurati ka mo na may dupagun. Hingga dakod uhang. Ay ngarit po ko. Pet kam hiri-hiri nam ano ka puriman. Inapadahi ka ginawaan dati nga. Haro, nitarong ako. Mada, ako nadad oruan po sumakit ang matay nogi ka. Doho na pada karohian nga. Imiagalikwo ka haro nandohit. Man rito dot. Ay miagalikwo to. Sonong-sonong dit bahay no. Suwab. Karanghay nga nakatangkiad no ka. Yadadi daw man ka. Nga intangan to ka na pulot. Kaindalanan di Jesus sa ninggorit dat isuang kapatayon. Tok inggorit mo tilo. Man pasali po. Miagal na dit. Paingkurayal. Miagali di suang talundat ay inggoriton. Kakita ko pag iditingaw kanum na patikus. Ay tilambusan dat tingabo naman akano. Man po pilambungon po ditikus. Kadang pilambungon po itikus. Kadang-kadang pura-pura ditingaw tilo. Mumbalo dengan dat mamirulan-rulan itikus sa manaw kago nga. Ngoy, na siya kayo kago, O inggorit, ikaw pa siya dati yun di. Jadi, kakitanan na po kinapatayon na po di Jesus nga, o inggorit na lo. Po'y logos ko ay ipangintangan nga tulo na kagumuan. Inapohit o kita dati o iso o gambaran umbalan na tulun na papaintalang na pa yung kukura kang garitan ni Jesus sa ira na pinasalip panampakay nga jubah numan idua ilo jubah haro na ginorong ako atapot na bakapihom isiya na pula nga pailanggoy dahil salip nga may kahormatan muntakot kapamuhandaman na tangulun numandi lakuno teka numan lukiso dat haro pakasariot painrilitot iti tawak tokoy oinggoriti suway po ko oinggorito orwalan hondia po ngay tingayam buli jadi dah haro nagiit ay si body noritan bo nga sayra na pod oritan dati po ilanggoy hingga pot harohot manambataman to kom anaruh no lodisyo kan matu diwakon teko tok kom ilo kopi pamaka nga ay di noritan tiyo dila ahandaman to kunod atapot to kopi po ilanggoy siyod pinasalip nga sa kira na po monging gorita tujuan untuk patayon ay mati ato kay po yung sa duwa na tiyo di. Jadi iri no kamo yan oritan di elda inruditinud kahinaan salip mulambangkan kahinaan hina kondiana lakaw di panan koruolon kosindualan harap pangay katingayaman. Ihati na po. Sumakit ay gogolo nagitulo nga. Ay,
uhang ngay kuno matay ka. Walo mo ti kukulano ko dito no. Kukulano mi susuab jam 2 ako jam pero ready. Atok. Mumbalo dadi mo borosat uhang kung nagitim matay ka nga. Kosaro ko nalo palajaran. O tingayaman ako di. Kosaro ko nalo palajaran at kapiaga lilot ay koinggoritan di Jesus ki. O tingayaman ako di mo borosat uhang gidadi tim matay ka. Jadi saira na pod okito awayaan dati lot koinggoritan di Jesus at napatay dahil kayo salib. Iati na po sebagai tulundet Kristian khususnya. It otumbayaan di Jesus. Iati sebagai tulun-tulun ni Adventist. Minagano di Jesus at borosan dati di manalamat. Juru selamat. Dari apatut manamatama to ko. Di kinapatayon di siyo. Ngon no po talango ko piyagi. Na apatut dat ay ato ko mong hargay momurimon idi kinapatayon di siyo. Dat miagal ko'y iyo dihot koinggoriton di kinapatayon daw. Ilo napat atumbayan di kinapatayon di Jesus. Milaw po borosan dat poing kayo lo ka. Nga iati na po sebagai pananud dat kinorohingan. Atumbayaan to kinapatayon di Jesus. Nada apatut tama namatama to ko. Apatut dat to ko tumanud. Tu kailo to ko paing kukuro kinainggoriton. Atarimo to ko lo panginggoritan di siyo. Taubat to ko nakamagi. Iri na kumundot minongolo ni siya ay kinapatayon dati. Minoy paningolon, pinatumpolihan di kinapatayon dati. Ino pa dihit, napatay di Jesus nga, apatay to ko'y nang kudi ka. Tapot nagid apatay to ko. Nga mantadi kinapatayon di siyo, apatay to ko piya, nga apasih to ko kago. Da sumano. Sayra karikatan di sa isiya kumenduo. Miagal no madi Yesus ka daw. Sayra no po dat minoy paningolon dati dat apatay. Napatay ni siya. Nga natungag kago. Iya lo naloralan dat kaposiyon dati lo. Mantad ko iati na po ay nakaunsu, nakampay, nakahompit, ditiduso da pamagunan, apatay to ko'y. Kinapatayan di Jesus popokito, dat sebagai sangulo na tulun, kawaya takot ikaw mo nakapatayon. Kapatay siyo, kamun pa nga, iyati nga apatay, sebagai pananud da kinorohingan. Nga, mantad ko iyati na po nga pananud da kinorohingan dit ogirot, at tungag to kay kago. Miagal no di Jesus to natungag ikago. Ilo no lo at pinagalan ni siyo pakito no da pa yung kukuro ng kuot kasunsudan dati. Di sebab kandat iti dosa da pamagunan. Nga haro nagiit oret-retan to ko dat haro ti kamon dat pilihan Tuhan. Iti 144,000. Naritanda ino po hit 144,000 di nga itulun-tulun di kawaya iti kamo nakapatayon gisa mo karikato na kinarangan kumendo. Ino po itulun-tulun di nga ay laan dati dat napili na kinarahingan. Napili kinarahingan o kito na siyo dat kasap da tumugwang kanuno na po. Boleh jadi idilah dawayan isok mantad ko it 144,000 gi. Kanto.
Mila nagi kamondat ilatifah tay. Say na kayo lo. Nga, kuno ho, kuno mo ngipih do kasuang ilo kamondat. Itulun-tulun no pili da kinarahingan na tumaguang iti kaposian dat ako mala apatay. Ako niya mo ngipih. Ako na tayon do opili. Tu, ina pa ilan dati nga, ilo na po opili da kinarahingan. Kawaya kakito na dit paing kukura na ako kompo kan iti pamagunang paing kukura lo kamondo panginggaritan. Paing kukura pa panginggaritan nga akay mo da si. Nga, yo no po ako no ay. Kukulan ako nagi tukuhan ko nagi tapatay kang ko. Harap-harap na tampinay Regina Dongkil. Iso man tadi 144 ki. Tampinay Silin Bonati. Karikot na sumonu hilod suruga. Kapag iruruba ta ka na tok. Ako kurono di ko pi komondat pangingguritan ako magunang. Nga, ikagoy tulun-tulun dat nongoholo. Ihati kadaho nga sa kirod ihati oholo. Haro na hi pangalaman dat awayan dati dit. Adin sang impasi gisam karikotan da kinarahin kumenduo na purimanan. Magisusuay tawayan dati. Sayra do korikot ti Yesus nga. Iyo didit korong uwakod. Ay haratunid. Lumis so kauninian dat minanguni kakanto. Tungag to mo da kuno po ka. Akontay ko sinimini lobong no di. Kaditi sa may uhat. So saro ko dit. Sinimini lobong no bo ka. Kombalot insandat minayahay harot anggota datid lain dan okotang kaya diri jadi ina po di hitang anak nga ngon dati si mina ilobong gimolohing ka omuruyo ngay no di dahay mina itu osodu orang katon ngait bata simin pasir orang katon ngay may no di goro iti simin ki. Anakal iti sangulun. Ay, kodohon ko pilod. Asusain di siya tumungag. Ay, ko kodohon ko pilod. Asusain siya tumungag ka. Nga sayra na po, ori ko tat kuwasa di kinorohingan di. Ipiyay simin nga. Allah mo ko po rin. At ako nila ng pangkuro. Sigog kay kanto, dari ko to tango sa ologod nga. Tamo ngayon pa isimin, gi. Say na ko ilang pangkuro ko piyo. Tay ko, ako na ko iti adit. Ako kuragay din tayangan ni di. Magulo na po nga longon. Kamu bumula tolongon na mulay. Magulo halongon. Tumungag na gi. Ano po nila ng pangkuro. Nadi kadada ko kadoho asimin. Asusa kagat tumungag asyo. Nga. Ako daw po tayo simin ko katungagan. Nuno na di simin. Piyagalan da kuwasa da kinarahingan. Ano ilan ng pangkukura nga. Ilo na nga sayra da kapag iruruba to kod subano. Ato iri no hit. Iri no nga imbulayan to kod di. Isay na ko ilod, iho na po tinumungkiad nga, eksidon. Kung na ko puriman ng pangkuro. Kadidi ginsos ni Silia. To, antakan na po di tinumungkiad ko nga. Parak-parakan na gidi nga rasam. Kanan do. Ya di na rin. Magilaylo, dagin ng pangkuro. Ako kuro diyan na purimanan. Ganda din. Kay
ako no korong dahay sang ihadihad kana kanto gi. Nga paing kukura na po kasunsudan na kapasiyan dati. Ina pa'y pinakita di Jesus. Kawaya tako ti asusu tako, gumayo. Kawaya tako nagid ay buli jadi dat ato ko korohyan da tulun. Haray orohyan dati, haray a orohyan. Kompo ko nakapasiyan dati, milok kamuyan dat, manto ko ingorito. Milo lagi kamuyan dat, ina pa'y kompo ko nakapasiyan dati nga, ikaw mo da tulun dat mati biasa. Kasumakit, kapatayon da tulun. Accident. Nga, ina po hit, no kadatid di. Kasandaton ko pwede kapasiyan nga atungan. To, iri na hit, piyan dadam iri na hit iman-imanan dati otungag kago. Matay nga itulun. Nga, apo elanam otungag nga idat salamatan do kago. Ilo nila I will go dati loki. Ilo na pinakita di Jesus. Pengkukurat it ralan na kapasiyan sebagai sangulunat na kaduso. Mantad ko na kaduso to kawaya to na ti kaman nakapatayan. Megalit naretan di elderly saya dito no. Titungkap no po ti duso nga kapatayon. Upa dusa iyala maut. Kaman no po dim sayra dahara tumungkiad. Nga orotian no dati. Rotion no dati dat kotong kiadan di sasangkulun. Mantad ko iti duso. Hali pian mungkin da pinatay tulun ay dogyad okon ko iparampuk boh kadati nga iparampuk idi nga ay so sekirud okon ko duso ay dogyad okon ko isakit ka nga isakit nga ay so sekirud okon ko duso kambonda nunu na po hit kompok ko suru po dati nga ilo na duso hot patandasan to ko paing kukuronon day tutudan at mayat kadi aduuin. Tay ko anay lanom hinggo natagak. Ang ipokisada sigag ka nga adi na kita hinggo. Ano po na ilanom paing kuro. Paing kuro na tutuday nom ina po di tao nga na di pasasada di labawang. Ni patamo di laut. Haron nagi kagoy ororong ako haron na kagyati bangunan dot harat orong o tulun na mihan. Sa irahan po nailaan nga tuk ilo kakuaan po matid harat tulun na mihad orong o datilo nga haro sangulun di pakaraja di lod nailaan dot ay napatay siyo nakorolot di disimin dot ginaur ka. Sayra na po din, numandi, patungo ho, no katonggoy ka. Irin na din, haro mihandi lo, di limputo orang o ka. Paing kukuron na do nga iti di, teke otalon dat ang ikan paus. Nga, ina po'y ailan dati nukadit panamarasan kitab Korintus. Dalam sekalip mata, sekejap mata, kita akan diubah. Ipiyahit o kurangat ay anggota badan, sekalip mata, takon na din asim badan kadig. Kamuan na po, ino po hit, panungagan ni ditulun-tulun na, di nga ajaib na rin. Mystery ni kadamping kuro. Ajaib. Atumbayaan, to kanad ajaib na bagya, kinarahingan. Tulun na po ajaib na tiwan sayan nga tulun. Nga, tulun na po mamansad man tadi haro, man mudipoido.
Nga kinorohingan na po nga kanod momonsedit mantado aiso papaharo. Iyati na po tim haro mantad no. Momonsay ko walay. Haro kayo. It ang bata, ang simin. Haro ngay no. Momonsay ko korita. Haro ngay, ibarang-barang, ibahan-bahan. Man to ko nagi unsoyo. Man mudipoido. Nga kinorohingan no po mantadet aiso pohoroon. Komen no po nga aiso nohot masa aiso not kaboling kahangan to ko dit paing kukuro naman day siyod. Ano di na kita narulun ko yodi ki. Ay siya masaala di. Sedangkan da itulun dat ano hinang di it nongolobong nga sumili no katana. O kano ko paintulun. Nga sayra ko rikotan di kinarahingan kumenduo. Ato nga guys siya. Jadi ilo na dadi iman-imanan to kalo. Moy dat sakirad iyo ko pagulo. Tay ko iyo kayo ko pagulo. Nga nukato ko di. Pasti kan dat korongaw to ko di loloho di Jesus at sayra rumika to siya kumenduo. Amen. Tok iriri na dadi ki. May takadilat kalimpupusan. Bahagian dat kalimpupusan ti pelajaran. Ayat kaduna ho padam 5. Dan isomok disalib di Jesus at paingkakati tina daw. Itampinay di tina daw. Maria karuhang di Klopas nagi Maria Magdalena. Sayra na pod minintang Yesus di tina daw. Imurid di kalisihan daw hirit sampaping. Poboras na siya kumadi tina daw. Ibu, inila anak mo. Poboras na di siya di kumadi murid daw. Isiya na tinano ka. Mantada tempo idi. Ina pa dihit murid di nga minanori mo di siya. Isuang dawalay daw. Ina pa inaritanda hiti nga. Ina pa hit ay murid di kamoyan di Jesus di nga Yohanes. Ako kuro ko na sebagai sangulo na tinaki. Dat ina po'y tanak da kayo nga ay pampapak kayo salip. Numan inggo rito. Ako kuro ginawa da ko. Kaya ko. Ina nagya atil tamod ko dogya kako. Na amumuk ka ginawa ta kakakita. Oro wala ginawa. Kada borosod ay pampapak kayo salip. Sa puton nagitulun, tanak to ko, tumugod to ko no. Kada bora sa saputon, barasahan nagi, taguron nagitulun na tanak dati. To ko no giginat tumugod gi. Wala ginaw to ko. Ako kura ko nun dad itaguangan no, depan mata, painsalip itanak no. Itanak no ay sasala. Manguhupisiat kagumuan na tulun. Nga, numaan po sa lipo. Paingkakat ko diri paingintong. Ay, narumumihad. Nga, iso namati pamuhandaman dati la sumono. Iti ni panampurasi asaro kasari ko di tanganghanak pod. Orikot na pumati anamanam-manam. Ila tanak no. At tangkap ko kadit yung manampurasin na tibo. Tangkapon ko. Tumanod ko ka amo. Kagandog Amo kano. Ngayon na ano tunturo. Ba. Aka nga ano mo ni bas.
tumanod ka kaamo. Putulo, amo ano, natalingo ka. Wa po kayo bisa tumanod ka kaamo. Amo, putulo. Tay ko, haro no hit. Ngonoon mo ipisaw kaki. Pailihon no hitilongan. Mano papigiso. Tumanod ka kamo, amo, rit katako. Tumanod, amo, rit. Kapigis sa gidim, ngono di ano ito si arabarabay. Tumanod ka kamo, amo, arabay. O ngayon na dilimaw, tumanod ka kamo, amo, pagaay. Pamutulo ko na bawang basar dit ko ni Habtok, mihadi-hado ko po. Kasaraw nga ako nagid. Tok iti no ko di panging garitan do sumono. Ngon kuha ay bawang mato. Tumanod ako no pakanto kano ginawa ko. Kay tumanod. Hingga nagi vaccine nagi nga modasi to ko nagi. Modasi to ko na vaccine nagi it ila anam otopot ko piyad agenda anaman-naman kamo. Ako kura kanon dad itanak no ngayon ano. Ngayon ano itanak no, maranggarang itanak no. Tumanod ko kaamo ka. Patayo ni tanak no, idapan no mato no. To koronobi nga intangan to kono polot ralan ko po siyan di Jesus. Iyati sebagai pananod at kinorohingan. Tidak mustahil na tiyad di. Pinagitad Jesus at ralan ko po siyan daw. Mantad na susu, ginumayo, mangupomolahing, tumanod dilat activity rohani, minang injili siya ka daw, ingorito na di. Kainggorit. Hino di latina daw. O kita daw hitanak daw. Tiyad di. Iso no bayangan kumadati dat kago. Iyati sebagai molahing ngay. Ato kamati po yung sa duwan dat iyalo away ang dati. Kada to na po na salat pinakita na di Jesus sa po yung kukuro panginggoritan iti pamagunan. Kumati pananod da kinarahingan. Ato kayo po yung sa duwan. Buli jadid. Ay itanak dati. Mihagal ka anta di Jesus sa awayaan dati. Isay no kayo lo. Itanak dati inggoriton. Iyati miyagali latina di siya. Kakito. Doon na po itanak nga inggoriton. Ako kuro ginawa. Taka okay. Ikaw man natulundat. Akalo na ginawa tako. Ay akalo kakaritan to di. Mamusaraw ako nagi. Mantakada kayo dit ng kalahing nga tanganak. Akan po na sumap do kayo. Aratan ko na ditanak do kayo. Angay na do ko songanuan da tanak mo. Tu ako oroh yan. May no di inggorito. Song koy na ay diyan do kamatugi. Nga ako kurah ka na misuway mo tiga kapurimanan dat ay itilisi lisih dit ang akoro kula tangana kam ino nga suko da tangana ki harap isuwayan mo nga umbalo na ino po'y tanak do nga itong akoro po miyagal ko o nga 4 taon 5 taon 3 taon ikaylo naging mamulahaw diya kaylo naging mamulahaw diya apakaratik ko mo yan dat inggoriton ako kuro ka na din may na di tampa ay tanak no gi maranggarang po di mahaw-lahaw diya yo no po tasaro kong yo di arato ako no di ata ko nakasap ki mihad ng gila tanak dati arwalan sumakit no katoko uhang ko nagid iha sumakit ka dati ukuran din inggoriton miyagal di Jesus
Ako kuran na ginaw hilat tina di Jesus ako kita di Jesus sa tiyadi. Inapahit ay tansih dilat pibabarasan na kalimpupusan nila ki. Nga no ka di Jesus. Sayra na po na kita di Jesus City na daw. Nagi imuridik hirid sampaping daw. Poboras na di Jesus di tina daw. No kasyo. Da no kagad ako mamareta ibo. Ina ko ama. Mano pod ina lagi. Ina no kasyo. Ina itih no pondo nga tanak no ka. Tumungkiad ko no giadi. Matay ko no. Ina isiya na po nga tanak nundo ka. Ilo na po nga boras di Jesus kumadit tama daw. Itina daw. Ibu daw. Ino po'y kamoyan di siya nga isang ulun di murid dit o samok ma daw. Ino po'y norita ni tipulajaran dati nga Yohanes. Tahingod na kagoy siya kumadi Yohanes. Yohanes mimpun da bayno. Ilo na po na tina ko nga tinano ka. Sakira po man ko borosad iti nga ina mimpun na bayno ham. Ino panday mo nang ina dia nga Yohanes ka. Tu iho na patim tumongki ada kuno di kasi okay. Yohanes mimpun da bayno ilo na patina ko nga asilih dot tinano. Ikaw mo yan daw wasiat. Bulat tila, okay? Wasiat. Aya. Narikot tadi timpo kalumanok. Mimpun na pa di timpo di. Yohanes na pa di nga minanarimo di ibu Yesus. Dahiri walay daw. Intangan to kano pod hilo nga ay nakuroh to pasarahon di Jesus di Yohanes City na daw. Sedangkan dot haro po'y tapa daw haro hitang pinengi daw. Nakuroh mari to yun di. Iho na po kita dilo nga gampi na Jesus sila tina daw. Da iho kita nga. Hali piad harohi tapak dati nga ino po pamimiara dati di tina dati nga apatut tahara kasari. Tumali boy gipag. Gipag sa pamagunan. Jadi ino po tanggung jawab sebagai sangulo na tanak nga nigitan na di Jesus sa mitamong gimulohing. Nga sayrat tumongki adisyo. Ino po dihit tanggung jawab di siya sebagai sangulo na tanak kumadi tina daw nga numan di siya pasarahaw kumadi Yohanes. Isiyo nandat tanak no ka. Yohanes isiyo nandat tinano. Mimpuni di dan sejak saat itu murid itu menerima dia di dalam rumahnya. Kemudian padi nga ino padi tina di Yesus nga milah di miyan dahiri walay di Yohanes. Jadi penting matila kumanda wasiat ki. Mantad ko haro iti wasiat kanud mongilagit ti pigagalan dot ay isuang na keluarga. Sekirad haro kahaharan dati nga no kasadia ni wasiat. Isay no kayla suwab nga kahaluh ta ko. O sanong nadandad miyagal di Jesus ki tu ay haro po kasiwatan dati. Ilo na po tana doho di nga iya namatin daw mitamong ilo ka. O sanong nadharo ti di nga
Sakira na pod pet kam hiri-hiri na nakaluhom. Hingga po hiri na timpu dat kail kasalimpunan di tanganak ka magigogogol. Haram mo ti boras si tapa da iyoti kanon dagi. Iyati sebagai tulun-tulun Adventist nga iri hingay tawayan dati. O gumo itawayan dati tiyod di. Jadi momonsay to kanang kamati wasiat iho nga iso pumuti dohti wasiat. Pasonong yung tigari daharok moy ay ruhayan olo no sa kaindalanon dit nunununo pangurusan dit tinong kiadan dati. Jadi Yesus kadaw nga iya dinagi itanggung jawab di siya mitamong gitina daw numan di siya pewasiato kumadi Yohanes. Iya sebagai datina pengkukuro ko. Iya diboras di Yesus. Tori aiso naralandat amo norimo. Orwo lumatilo dilo gi. Orwo lumatilo. Sakira na pod ay sumakit ay sa ulun. Kadi siya kumadit tanganak ikaruhang. Siya tutumong kiyado kunarido kayo ka. Nga ilo tanganak piarawo na do ko latina do kayo. Iya ay gandu kada ko nun do pigogol ka. Sakira mogi ngami mogi adi-adi ki kada ko nun do pagigogol mogi ang pinay ko matindo ka. Ino pondahi arwo likago karangahan nga manuhakod karikatan no pa di Jesus kumuindo nga pengkuro ko no pati rumongkian. Iya di ako nakaruba nga edo ko ka. Jadi iya kayo hit nakalakod-lakod nagi. Haroy kantit ipagilitan dati makikinangot tibo. Antakan dati numongkia di molahing ka di molahing ki. Kada ko natangkia di tika benaran ka. Manuhakod karikoton atungag ako no pakago nga manuhakod hino ngahi toko. Pero nga dati boras si mola hinggat iya di antakan dati numong kaya disyo. Nga mantado pagindalanan do ko po siyan dit ailanong po yung kuro. No katang kiyad to kaditi kabenaran. Nga sigog ka kasaraw dati di kasawan ba no noritan ki. Tok guli tok nakama. Milo nagi mati kamondo oray tanin dari kago ki. Wah. Jadi ino po hit ay so di harata gi. Mati di Jesus numan reto pasal harata hilo gi. Ilo no pomogompi ano retan di siya. Ay si numan borosa dat nuno no po'y harad do ay Yohanesam iya nakano ka. Nga nunuhin numan di siya. Inahiti na daw pinanuhan minamogompi. Papakita do hilo dat ilo na pot menghargai kapurimanan di Yesus at menghargai memurimon nila tina daw nga pot ilang busi kasari numan di siya pasaraho kumadi Yohanes gitu. Pahilon to kanalo oy ya didit sumadi sadih di talaid gitu. Pahilon ta kapohom tadaw da suwab kapi ruba to kakago miya galidit ako di karati kapi lapan ang barasan da tadaw suwab nga ay lanin dalad ay bulayan kapi mo. Jadi paing kukurok ya kapurimanan dati diti pamagunan nga man no po dati ila ay dat Yesus kadaw di laid nga nakapuriman ni siya poing kukura ti kang garitan pamagunan. Haro no bayangan da pinakita siya dat iti na pamagunan nga asaro dat amo adil. Mentok katulun-tulun pananon kinarahingan.
Magisuisway katapurimanan Taririn mo Dato sinuwalan Kada katongo Haroson lihon Haroson lihon Nogitang balut Yesus kasasarit korong memori Ay sopo iwan Sinunong kadang ketoro Yesus nason dihon Kanang misis ato ko di isuang sambayang. Kinarahingan ni isuang kerajaan sorga kung si kau da kapurimanan di naway andahay da kasoban na bay no. Maya di kinalimpupusan da paingkuran ako Yesus sa pinasalib. Adahay anu da mamusaraw mamuhondom ang paingkuro ng kupainggaritan di naway andi siya. Nga agumo ipanudukan agumo nagiit pinakita di Jesus dat paingkuro ng kukaralanon dat itulun-tulun dit ay tumilambos at tumapat da mangigit sumandi ko nga daw halipiad agumo kayong garitan da awayan dahad ti pamagunan nga atumbayan ni haydan ampakan ni resera da karikatan no kumendo kaswabon na bay no sumambayang nagihay montokot ay iti keadaan na pamagunan na timpudan do isuanggot panasakit berdua khusus sihay montokot ay barisan hadapan di tumaguang di kantakan do pamagunan iti oritan nagidahay arot sangulo na permintaan doa do iti tampinay Leslie Tanis mantado iso di barisan hadapan anuan na yolo dat kagarasan da ginaw tumaguang di tikantakan iti moy dat ogira ta ginaw di yolo patilombus da yolo dat kano dat melayani dia konsikau Tuhan tu miampay kad isuang dat kapasian dahay tadadubay no lang dahay nga amu yahay onsut te ko katampisal sayra dat patilombus yahay dat paingigit gumirat kumadia tinsambayang dahay isuang aran Tuhan Yesus amen.